ibang balita, PhilHealth mga kapuso, usa ka dakong lakang sa pagduol sa serbisyong panglawas ngadto sa mga matag Pilipino ang nahitabo kagahapong adlaw sa Sorsogon Region. Human gilunsad sa PhilHealth Region 12 ang gamot kon GAMOT kon Guaranteed and Accessible Medication for Outpatient Treatment. Sa Kalamansig, Sultan Kudarat, usa sa mga geographically isolated and disadvantaged area kon Jeddah. Kini ang inisyatibo ng tumong nga mas mapadali o mapalawom ang pag-access sa mga importanteng tambal alang sa outpatient treatment sa mga residente sa layong mga komunidad o pagpakunhod sa gasto sa panglawas o pagpalig-on sa paghatag og serbisyo ilawom sa Universal Healthcare Program. Ang paglusad sa PhilHealth gamot sa Kalamansig nagpakita sa lig-on nga paningkamot alang sa patas nga serbisyong panglawas aron masiguro nga walay Pilipinong mapabilin bisan unsa pa kalayo o kalisod ang ilang lokasyon. Sumala ni PhilHealth Region 12 Regional Vice President Dr. Hector Zenon Leonardo P. Malate, gituyo nila sa pag-adto sa Kalamansig nga labaw karon nga nanginahanglan og serbisyo ilabi na nga sunod-sunod nga nakasinati ang maong lugar og linog og mga aftershocks ning nakalabayng bulan.